Mga igsuon ko ni Jesucristo, minahal ko mga parokyano, kitang tanan nga nanimba sa ikaduhang misa nining mong adlaw. Ug ato mga online viewers, nga kadaghan ni ato mga online viewers sa naglain-laing dapit sa kalibutan nga anhi magsunod sa ato mga misa sa parokya, labi na og adlaw nga Domingo og mga important celebration sa simbahan, mga bulanon nga tuas sa Canada, sa Amerika, sa Australia, sa London, sa New Zealand o sa Singapore. Mayong buntag ganin yung tanan. Daigo na to ang Diyos sa makausap ato sa ngatagan sa masipang pakpak. Nagaduol na kita sa mga balaang adlaw sa Holy Week ug misulod na kita sa ikalima nga Domingo, ikalimang simana sa Kwaresma. Sa inyong nakita, gibukutan na nato ang ato nga mga imahin sa altar. No? Daghan na ba ang mangutana? Pader, sa mga tiguang na di paghapok kay bawo uban. Nganong gitabunan ang mga santos diha sa altar. Makaingon man ang uban og murag nangka nga gibungkusan. Ang buti pasabot ani nganong bukutan ni mga imahin karong Domingo ha og sa umaabot. Adto pa man ni kuha ag bukot inig Sabados gabi. Unya unsang may bukutan ang mga imahen sa Mahal nga Birhen o sa Santos dili ang krusipiho. Aron gitudluan kita sa simbahan aron pag-focus sa atong hunahuna o kasing-kasing o panglantaw sa misteryo mismo sa Ginoong Hesus nga nagpasakit alang kanato. May point ani. Ato sang tabunan ning uban kay di man sila mo'y center sa kaluwasan. Ang Ginoong Hesukristo mga namatay sa krus. Mao nga ato sila sa tradisyon sa simbahan karong ikalimang Domingo sa Kwaresma pangbukutan nato dinhi silang San Antonio de Padua, San Lorenzo Ruiz, mga ribulto nato kay aron maka-focus ta, makapunting ta, makapuntarya ta sa misteryo sa kamatayon sa Ginoong Hesukristo. Moy tuyo ana. Ha? Kung na mangutanan ninyo, tarungan ninyo tubag. Ayaw ina nga, aron di tibakon. Di man inangkang hinog ni mga santos o nangka nga bungkusana ni mga santos dinhi. Sa Ebanghelyo karon, piskay kayong Ebanghelyo karon nga makapamalandong kita. Ingon na Ginoong Hesukristo, sultihan ko kamo. Ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usara gayud kalugas, gawas kun kini ipugas sa juta ug mamatay. Iya pang gidugangan, ang magmahal sa iyang kaugaliyong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi, makabato niini alang sa kinabuhing dayon. Duha ka butang nga akong ipaambit nga pamalandong sa Ebanghelyo karon. Primero, ang rita mo focus sa gitawag og usa ka lugas nga trigo. Wa may trigo dinhi sa ato. Wa man tay huwit dinhi. Ang nailahan natong trigo kana amang oatmeal, kana unog mga diabetic nga tab-ang, murag sukag iro, no mo tig pamahaw na ho mabuntag ng oats. Burag sukag iro o labi nagway kamay. Waman damo man tay trigo dinhi. Pero mahimo og atong sabton, yun lang tag ang usa ka lugas nga humay. At least kailaman mo humay, no? Usa ka lugas. Samay naa sa usa ka lugas. Ang usa ka lugas og tan-awon nimo sa in English pa insignificant. Sa may bilig o sa kalugas, mumho sa kalugas. Mabusog ba rita mo ka o mumho? Kisa may ganahan o usa kalugas. Pero pag-ingon ni Jesucristo nga ang usa kalugas nga trigo, kita mo igipasabot niya na. Kita mga usa kalugas rata, aning kalibutan na. Mga wa rason nga manghambog ta. Bisang pag-unsa ka kadato, bisang pag-unsa ka taas atong ranggo sa katilingban,
Ako nga paris-pres, kamo dinhi nga mga supervisor, kamo dinhi nga mga principal, mga section head, mga department head, musugotag sa dili, usara ta kalugas. Amen? Azaw so paghuna-una nga usa ka kasako, kay di ka usang sako. Atubangan sa Dios, usara jud ta kalugas. Bisan pagpo kabuok imong abroad, kada tuig ka magkobrag alote, usara ka kalugas. Aning kinabuhi. Bisan pagparis-pris ka, bisan pag-obispo ka, bisan pag-unsa kataas imong naabot sa imong pagpaninguha, dawato na to ang kamatuoran nga usara ta kalugas. Usara ta kalugas. Umaminaw ko ta sa Ebanghelyo ron, o dyan mo tayo ikapanghambog, kay usara ta kalugas. Pero gisumpayan man sa Ginoo, ang usa ka lugas nga humay o usa ka lugas nga trigo, gawas kung kini ipugas sa yuta, di kini mabuhi. Very agricultural ang setting. Nakasuway naman tagpugas, no? Magpugas mog mais, magpugas mog munggos, magpugas mog humay, magpugas ta bisag unsay liso. Kining trigo, ang kinaiya aning usa ka lugas nga trigo or ang trigo og imo ng taguan, at least makahibaw mo sa background sa Ebanghelyo karon. Og taguan nimo ng trigo, di nimo na ipugas. Ansay mahitabuan na dito sa imong budiga, madugta ra nag-ija. Nasabtan ninyo? Madugta ra nag-iisa. Pareha bag humay. Labi na sa una, sa unang panahon, ang humay kay ligon pa man to, no? Mga tiguwang, di ba? Katong lubang sa una, ligon man to. Matiner bitaw to sa una. Mao bitaw na sa una, kamong apil og dadyong, magtampo tag tipasi, magtampo tag humay, naay dakong bakid anang ilawom anang asa ng presidente anang dadyong. Kay huwaton tong humaya og naay mamatay. Kay mao man to'y kabon. Muna mga unta sa una og humay nga basta naay haya, bahay. Kasabot mo bahay, no? Kana inikaon nimo, murag wa nay lami tungod sa kakaraan sa humay. Bahay na siya. Munang pobre og ang pobre kaazo ang tag-izag dadyong, presidente dadyong, munang malungag tong isang malungag tong tipasi nga para minatay unta. Maunang inignaay mamatjan, dyan mo na ikahatag kagikaon sa presidente sa dadyong, kay dyan mo si Jagilungag. Muna daghang mga dadyong sa una mabungkag. Kay naay namatay, wa makakaon ang gadadyong, kay nga naman nahurot og lubok sa tag-ija sa presidente dadyong. Kay arang pobriha po in taon lagi sa kalisod. Bisag unsang aliso, basta imo nang itiner, matata ra na. Ingana po ning atong kinabuhi. Pag-ingon sa Ginoo nga gawas ko ng usa ka lugas nga trigo ipugas sa yuta og mamatay di kini mabuhi. Kung ingon anaon po naton itong kinabuhi nga kanunay naman nato taguan, matata ra po ta. Matata ta nga wa ta makapabuhi og laing tao. Muy buti pasabot ani ipugas sa yuta og mamatay di mabuhi. Unsa man buti pasabot ani pagpakamatay aron mabuhi. Ang pagpakamatay aron mabuhi nga gisgutan ni Hesus sa Ebanghelyo karon murag trigo. Wa ni magpasabot nga lungguan nato ni atong liog. Wa ni magpasabot nga maghikog ta. Wa ni magpasabot nga ambak ta sa septic tank aron malumos ta didto. Ang buti pasabot ani nga ang atong kinabuhi isakripisyo aron ang uban mabulahan. Amen. Mauna ninyo magkamo mga ginikanan, sige na mo ani. Gapakamatay na mo aron mabuhi. Tanawa, kamo mga ginikanan dinhi nga hayahay nagpagabutang. Kapila mo magpakamatay sa inyong kinabuhi sa gagmay pa inyong mga anak. Kadaghan. Di magani mo makapalit sa una og sayal. Di mo makapalit sa una og
brief ug panty, siguroon ang mga bata. Pagpakamatay man na. Kana mangaon ta sa una nga bukog na lahi ato. Kay gisiguro nato ang atong mga anak, kay pila ra ka kilong isda atong pinalit. Hasta iring hinglayas kay kauna-una giring jamo na jud koy makaon ani. Kay hasta bukog gikaon naman inihong tag-ija. Kay bukog naman po'y ato. Giunag mga anak. Pagpakamatay na. Kana bitawng tuyuon nimo o gibuot nimo nga di ka mulakaw og ladyo, di lamang ka magpahayahay imong mga benepisyo, imong incentive, di na limo isuroy, imo na lamang i-monetize kay tungod sa mga bata. Pagpakamatay na, mauni niya. Natanaawa sa inyong pagpakamatay karon, naunsa man imo mga anak, nangabuhi. Nangabuhi, mo na po nahintabang ninyo karon. Nga mo'y nakapalipay ninyo, mo na pagpakamatay aron mabuhi. Kay wapa mo magpakamatay sa una, nangamatay na po ng mga bataa. So the paradox sa Ebanghelyo karon, tinuod na sa aktual nga kinabuhi. Ako maghinumdum adyo ko sa hong mga ginikanan kay katuhong maginikanan, wa adyo ko kadungog nga mo complain. Og naman gang sila'y complain lang sa ginagmay nga mga butang, pero katuhong nanay o gahong tatay, kuyaw yun ang ginikanan. Wadya mo dyan ito'y reklamo, wadya ko kadungog ato ni nanay nga reklamo nganong pobre siya. Wadya ko kadungog sa hong nanay nga reklamo o hong tatay nga reklamo nganong kabos sila. Wadya sila magmahay sa ilang kinabuhi. Pait, lisod ning magpakamatay ta aron na ay uban mabuhi. Kitang tanan na kaagi magkapobrehon. Kitang tanan na ikaugalingong sugilanon giunsa na to pagpaningkamot. Kamo sa una, eskwela pa mo college. Mangabang tag boarding house, pila ra go inyong katre. Gamay nga bed spacer. Unya inigpadog eskwela, sus ka lisod na to sa una, dapat ag kahoy. Diba? Isakay na to ng sukig truck. Dag kahoy, duha ka bugkos. Dag buwad nga nata na po tong bunlan nga naiod, gahiwaw-hiwaw. Inig abli na to. Inga na mga estudyante sa una, kahiyahay mga estudyante ron. Kamu mga bata ron, mga college students karon, hayahay mo kaayo. Sa una kita, mga eskwela college, daag kahoy, daag asin, daag ginamos. Usahay ang ginamos, mabuslot ng silupin, sa may ibangan, imo pong nektay sa eskwelahan. Yan sa una. Ibangan sa imuhang ginamos to imong nektay. Pag adtos boarding house, gamay, kaayo. Kay, wa mo po kay kabayad atong mahalon, gawas sa mga dato. Magtuon ka way klarong suga, magtuon ka nga kandilha, usahay mo sigat imong kilay nga ini kaugma mura na kag anak ug inkanto. Kay nawa nagimong duha ka kilay. Usa may nahitabo karon. Nahiluna na mo. Ang inyong pagpakamatay nakapabuhi ninyo. Ang atong pagpakamatay nakapabuhi sa ubang mga tao. Mga ayaw kalimti, kining giingon sa Ebanghelyo nga gawas kung kita mamatay, di ita mabuhi. Kaya tinuod ni sa aktual nga kinabuhi. Kana mag-alimag bata, pagpakamatay na. Ilimang kag pilago na katuig nga ang bata way buot. Dugay. Dugay kanang gikan sa pag-anak nimo, pagbuntis nimo, labi na kanang pagbuntis nimo wa ka ujune, susunguta. Na ikaw pong gaalima, labi na ikaw ang tatay, gaduda kag aho banigdi. Murag matay murag magdi aho ni kay buglat man kog mata sa gamay magmata ni hong anak. Murag magdi ni aho hago subidaon. Lima kapag patubog bata gikan sa pagkahimugso hangtod nga siya nabutan dugay. Magdudyan, magpakaon, unya ka na magngipon. Diba? Kamu ginikanan kasuway mo inyong anak ang ngipon. Kanang tugkan og bag-ang, tugkan og tango, na makalibang og green og color. Kasuway mo anak.
Ini hilantan, mukutang, musulirap tong kalimutaw kahing konvulsyon. Kapuliki pagkangana-ngana kaya mubalik tong kalimutaw atong tunga. Kaya unsag malibat. Unya usay hubagan. Hubagan. Nga mo ni mga sakit o mga bata kaniadto. Hubagan ng pusod, hubagan ng tiyan. Puliki pabuga pangitag panaptong puwa ibangan aron di ko matabok ang hubag sa matabag bangan upuang panapton. Butangan pa siyang sing-sing, sinubong kay, ani banganan na ito, hindi katabok ng hubag. Kaya hubag, ilaw, manaagi, matabang, o bangan-bangan, o panaptumpuwa. Pero nakaagita, anak, nakaagit ang tanan, anak, maunay pagpakamatay, aron mabuhi. Karon, lindot mamalandong kita sa Ebanghelyo karon. Kinsa may mga tao nga inyong gipakamatjan, anong kinabuhi. Magyaw-yaw bisa ta usahay. Pader, porbida ni hong pensyon, binadjir may nakapahimos. Agwantahan na. Adyaw lamang pagyaw-yaw kay nakaindulhinsya ni anak. Kung daghang mabuhi sa imong pensyon, kay maunay pagpakamatay. Usa sa paagi, usam nga rin magpakamatay kita, kung di ni mo ipaambit ang imong talentog abilidad, mamatay ta nga wara ta makaturok. Mo bitaw na ingon ini ang magmahal sa iyang kaugalyong kinabuhi mawad-an hinuon ni ini. Uni ang di mahinugon sa iyang kaugalyong kinabuhi makakita ni ini. Pananglitan aron masabtan ninyo ni. Naay tawo nga mahadlok makigbarkadag tawo. Daghang mga tawo nga di makighalubilog silingan kay unyag tulison. Na mga tao nga di makigminggol og mga kauban sa purok kay mahadlok og matakdan og sakit. Na mga tao nga ganahan og anha na sa ilang kwarto kay mahadlok og kawatan. Di kaila og silingan. Say mahitabo na matay ra sila nga wa poy kaila. Munang ang mahinugon sa imong kinabuhi o usikan kasi imong kinabuhi, di ka kakita ni ini. Kinahanglang magpadayon ta pagpakamatay adlaw-adlaw. Ako, sa akong kinabuhi, matinga mo, sa mangutana mo na itong kusinira, si Maminila. Ako karong pari na ko, na ay mga pagkaon nga lami nga ludon kumukaon. Dili kayong arte ko, pero ang rason na jo ana, wa ko maanad. Kay wa ko kita ana sa una. Example, kanang iskabitse. Kanang iskabitse bito na mahalong isda, gumaw na kasagar ibutag pare. Yang pader kiri iparaimo dyan ipay kan daghag carrots bitaw ni tapot nga naay murag sipon bitaw murag sipon bitaw bulibon. Matay, to be honest, di so kumukaos kabitse. Ina pa na makauban sa choir ti kusog ng misa. Magdigwa man so kumukaos kabitse. Maunang sa kumbento karon sa mutana mong Maminila kanatong kusinira, di ko mo angay isda nga mahalon. Kanang katambak ludon ko. Kanang lapu-lapo, pugapo, ludon ko. Kanang maya-maya, ludon ko. Nga naman, wa sa kumaanad. Ako kanon diha, kanang mga amag-amag, kanang mga bulinaw, kanang mga isda, bitong gagmay nga maka-arthritis. Hey nga no, maumay hong naandan sa una. Bisa kung saon, hugtilaw, anas kabitsi, mura mo siyang magatubod ng laway sa hong aping. Pero di naman po kumubujag, pagpangga ba dyan na sa mga tao. Ang rason doon, anang, wako maanad, wako kita sa kabitsi, sa gamay pa. Prago na ng cake, kanang nakakita kong tinuod nga cake kay baw mo, dito na doon sa seminaryo. July 25, 1997. Muna mag-birthday ko ng pitsaha kay una nang higayon nakakita ko cake, birthday ni Father Bumpat. Elementary, high school, wadyo ko kita cake. Dito na seminaryo. Kaya dyan mo man dyan may anak sa una. Pero bisan ana mga yugtuas kinabuhi, mautoy pagpakamatay sa among ginikanan. Gibuhi, may nga muna-muna dyan. Kamu po din mga ginikanan, padazon mo pagpakamatay. Buhian ni Diyos mga anak nga gasunod-sunod. Buhian ginaadyaw nagbijai.
panag-ing mag-usa ka lugar sa trino nga bahalag kapila mo ilubong, kay ilubong gani mo mabuhi lagi mo. Ang mga tao nga di mo angay magpakamatay, di na mabuhi. Tanawa na mga tao nga ganahan magpakasayon. Bijaan tumbana nga askil unta pero jamo lagi po'y agod-agod. Nangita og tiguwa nga pensyonado nga galaway na sa may nahitabo paghuman. Pagkamatay po sa pensyonado nga giboyset pod, giusikan ang kwarta, hinguli gihapon pagaway nahot. Nga naman, di man gugma mo igatukmod. Kamu mga asawa din nga inyong bana usahay, di na mo ganahan, kay mura na lagnaog sigbin. Agwantahan na. Mura nagsigbin, bitang wa ka lupad, kay usa ka tangunay na hibilin. Pakamatjin ng banaha, kay aron ka mabuhi. Kamu po yung mga bana din yung asawa, mura na lag-akasya dito sa Rosario Cortez, anang kilid, na eskwelahan, ang gadahili na yung bilbil, nga di na ikitag saan na ilang pusod. Pakamatzi ng asawaha, kay maunay makapabuhi ninyo. Di ta mabuhi o di ta magpakamatay. Amen.